Nag-public apology ang taxi driver nga nakuhaan og video nga misibog sa plastic barrier sa highway sa Mandawi City aron makaagi kini ug makalikay sa grabing traffic. Matud pa nagdali ang pasahero nga paingon unta sa airport apan natanggong noon sa traffic. Ang report ni Nico Serino. Sa video makita nga tuyong giwaling nining driver sa black taxi ang plastic barrier sa highway sa Mandawi City. Dihang naliwag na yano nga nag-U-turn kini pabalik sa agi tungod sa grabing traffic. Wa pagyud mabalik dayon ang barrier maong ang ubang motor misunod sab aron makalihay sa trapiko. Ang insidente nahitabo niadto pang Hunyo 23. Apan nakaani og grabing reaksyon dihang na-post sa miaging semana lang. Natultulan ang 24 anyos nga taxi driver nga kauban ang tagduma sa operator mipatimaw sa opisina sa team. Emosyonal siya nga nangayo og pasaylo. Niadtong higayuna ang iyang pasahero padung sa airport nag-apas sa flight kay dunay medical emergency sa ilang pamilya. Asoy sa driver, hilabihan ang traffic nga wa nay irog-irog ang padung sa first bridge ug maurasab ang sitwasyon padung sa second bridge tungod sa uwan o grabing pagbaha paingon sa mga taytayan. Maong mi U-turn na lang siya ug sa CCLEX o third bridge miagi. Tungod sa ba ikusujo kay uwan katong pagkuan nga nigawas ko. Gawan-uwan pa mo gudud mato ni U-turn na lang ko kay ang pasahero para dili sa malit sa yung flight kay emergency mo sa pero naot nga niyari ko rin mga ito pasahero sa team. Paghulagway sa taga-team ang iyang gihimo sayop og delikado kaayo. Gipahamtangan kini og violation, reckless driving, no U-turn ug obstruction to traffic nga maoy gipabayaran kaniya lakip na ang ubang pending violation. We exhausted all efforts katang mga boat kanang mga kaila na mo personally o kanang mga resources na to sa government amo lang nang gi-exhaust to which led sa kanang apprehension and the identification sa driver gyud mismo and kanang pag-surrender niya. Gusto sa niya malimpyo ba nga kasulti sa siyang side kay mao lagi kining wa na doon siya itog kay grabe nang bash dito ba nga mao na sa iyang giingon sad nga ang rason lagi nga tungod sa baha pero dili gyapon to siya excuse no. Aminado hinuon ang taga-team sa sitwasyon ni adto higayuna sa kabugat sa trapiko tungod sa pagbaha sa approach padung sa duha ka taytayan. Apan tambag sa traffic official mutuman lang gyud sa mga lagda. Dili tiaw-tiaw ning atong gihimo sa Mandawi no. Once nga makasa ka sa traffic naagitay legal investigative nga mo pursue. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.